Maayong buntag mga igsuon ko diha kang Kristo. Niining santos na misa atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga mosunod. Misa pasalamat nila Mr. June and Vilma Daddy and family. Engineer Brenda Howe and family. GKK St. Mark Rosalina Tri Balyok Turil. Mr. Alejandro and Mrs. Marites Tugahan. RG Maryval Lumibaw and family. Misa pasalamat alang sa 21st wedding anniversary ni Mr. Rodolfo Sr. and Vilma Likayan. Special na intensyon alang sa kaayuhan nila Elsa C. Bas, Maxel Oro Ilagan, Arlene Heralde, Lizette Laines, Cheryl Vidanes, ug Fernando Tubong. Special na intensyon sa atong mga mission partners San Vicente Ferrer JPMI MAA, GKK St. Anthony Village, Barangay Ang Leongto. GKK San Jose Esposo ni Maria, Mintal. GKK St. Mark San Lorenzo Village, Puan. Rogelio and Cynthia Bacos and family. Villa Carmelita Resort. Mr. Ildefonso and Mrs. Leonida Polentinos and family. Valenzuela and Magbanwa family. One Cycle Mile Corporation. Jade Bookstore Davao Branch. Mr. and Mrs. Dodong Catayas and family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Bea Tan and family, K101 Pharma, Carico Nutrawaste Systems, Mr. and Mrs. Fred and Terry Jalua and family, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, GUP Farming Resort, Jerry Gascon and family, Carlita Serad, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and family, Peticoco and Peticofab, Lina Prudente and family, Ofelia Pungay, Mr. Rudy and Jean Subiaco and family, Romango Apartal and Suites, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, June and Len Bernardo, Estepa family, Doughboy, Attorney Jane Bacayo and family, Mr. and Mrs. Jose Laod and family, Dreamvet Group Philippines, Mr. and Mrs. Donato Lalian and family, Batula and family, Jerry and Beth Campos and family, LM Bake Shop, Mr. Aris and Mrs. Rosana Ucat and family, GKK St. Joseph the Worker GLA, at usabi apil sa atong pag-ampo ang mga kalag nila, Lourdes, Merlin, Wilfredo, Jose, Mercedes, Luisito, Angeles, Antonio, Selvino, Aurora, Virginia, Edelberto, Alex, Charlito, Leonardo, Emilio, Juana, Vicente, Gregoria, Salvador, Felicissima, Calixto, Maximo, Vince. Ang mangulo ni ining santos na misa karon si Reverend Father Alan Rodriguez, Kura Paroko sa San Pablo Parish. Ang Ginoo na banhaw na ngadto sa kinabuhi, nabuntog niya ang kasalanan ug kamatayon. Ang Ginoo nagmadaugon, gibalik kita ngadto sa kinabuhi. Ginoong Jesus, o hari gayud, Alleluia, Alleluia. Daigon ta ang Ginoo, daigon si Hesu Kristo. Salamat Ginoo sa gugma mo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios
ug ang panakiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaausab kanimo. Mga igsoon, maghinusol kita sa atong mga sala, aron mandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot nga bitayon dito sa krus ang imong anak alang kanamo. Luwasa kami sa gahom sa kaaway o gitugot kanamong imong mga alagad nga makaambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Pariseo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tawo, mitindog ug misugo nga pagulaon o nagmakadiyot ang mga apostoles. Unya niingon siya sa labawng hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niining mga tawhana. Kiniadto dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tawo ug may mga upat ka gatos ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunog ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tawo, apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabdi. Pasagdi sila kay kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tawo, mahanaw gayud kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labawng hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles ug gipalatos ug gibauran sa dili nagayud pagsulti sa ngalan ni Jesus. Ug gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles. Malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug matag adlaw dito sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila sa pagtudlo o pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pag maglig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao. Kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Isulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod, mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mupalit kitag pan nga bilig duha ka gatos ka dinaryo, dili paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuo ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga espada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanang tawo? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tawo, may daghang balili ni adtong dapita. Busa, nang lingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tawo. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug sa ilang tanan nakakaun kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gihipusan nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga espada nga gikaon sa mga tao, nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa, mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Diha sa atong pagpuyo sa atong kinabuhi, kay matagaan kini siya o kahulugan kung kining maong kinabuhi adunay katuyuan, no? adunay sa puntarya, adunay bato sa tumong. Aniya makaingon ta nga dili lang nga adunay kahuluganon man, dili lang tungod kay naa kitay klaro nga puntarya, no? Klaro kita nga katuyuan o klaro gyud bitaw nga tumong sa kinabuhi, kundi nga kining maong tumong nato sa kinabuhi
Kay angayan gayud no nga ato ang himuon nga goal sa atong kinabuhi. Kay otherwise no how could it be meaningful kung dili kini siya no kanang bililhon no. Ngayon siya tungod kay bililhon no kining mao nga tumong. Ya dili lang kanang bili no nga yutan-on apan bili gayud nga kanang dili lang lumalabay apan naagid siya bili nga mulungtad hangtod sa hangtod. Ania unsa man kining mao nga paunsa man kita makaingon nga kini na ay bili no nga susama niya ng mao nga karakter no nga dili lamang lumalabay apan mulungtad gayod hangtod sa kahangturan. Adunay ehemplo dinhi no sa atong unang pagbasa niya ng importante kaayong tumong sa kinabuhi nga naagyoy bili no nga dili lang lumalabay kundi kinang naibili nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Nagisgot sila dinhi no mahitungod sa nitong mga tao no nga nangulo og mga pipila ka tawo. Una si Teudas nga nagpakadakong tao nya na nisunod niya nga mga 4 ka gatos. Pero sa pagkamatay niya no ang nahitabo nagkatibulaag kay kini ang iyahang gisugdan dili ang gigikanan dili ang Dios no. Maupod si Judas nga taga Galilea. Pagka nainisunod niya, nakadani siya daghan. Apan pagkamatay po niya, nagkatibulaag ang tanan. Ang mga tinunan ni Jesus, mga apostoles ni Jesus nga karon niining higayunan nagsangyaw. Yan nahimo nga kanang subject sa ilahang panaghisgutan karon o gi-resolve nga issue kay dili lamang no wala lamang himo sa butang sumala sa gahom sa tao no nga tao ang hinungdan ania apan kini no sa ilahang gipamatud-an na no kay kini sila gipangbadlong naman no anya gipriso na gani no pero mubalik yun no mubalik yun ngadto sa pagsangyaw no kang Jesus no sa ngalan ni Jesus. So kung kini iya ra ni sa tao dili yun ni mo siguro dili ni sila magmalahotayon no dili ni sila mulungtad na kung tao ray nagpaluyo ni ini sama kanila ni Teudas og ni Judas no nga taga Galilea. Kay aduna bitaw toy usa ka sugilanon no sa ka anecdote no nga gigamit ni siya nga anecdote aron sa pag-discourage pa no sa kung sa man tong gusto mo sulod sa simbahan no. Ato sa kastorya no nga kanang nayo sa ka negosyante nga buot nga mosulod buot magpabunyag no sa simbahan. Aniya pero sa dili pa mga nahitabo man ang mao nga sugilanon mga 14th centuries. Pero sa dili pa siya mosulod ganyan yang obispo nga moadto sa ako sa Rome no. So around 14th centuries mabitaw ning time nga natay tulo ka Santo Papa no nga excommunicating each other no. Matong ingon ang obispo ayaw lang sa adto didto una ka madto didto kay pabunyag lang sa no kay iyang intensyon magpabunyag sa inigbalik na niya no pero yun siya gingnan niyang obispo nga sige lang kay kuan ganang
unahon lang nako ning kuan unya na ng pleasure, unahon lang nako ning business, no. So miadto siya og wa gyud siya mapugni sa obispo nga magpabunyag daan, no. Pagbalik na siya magpabunyag. So after 6 months timbalik ni si kining maong tao nga niadto sa obispo ra magpabunyag. Aniya sa pagbalik niya, mao lang gihapon niya yung intensyon, no, nga magpabunyag yun gihapon siya, no. Tingala ang obispo siya nga wala ka madto Rome. Yan siya nga didto, no. Wala nimo wa ka mag kanang negosyo didto, no. Negosyo, no. Wala nimo mahimamat ang Santo Papa. Na himamat, no. Ang mga cardinals, no, nahimamat, no. Nya magpabunyag ka gihapon, no. Ngayon sa iyon tong negosyante nga sa negosyo daw, ayan siya. Kung 14 weeks, no, ang corruption, 14 weeks, no, ang corruption. Di ka na mulungtad, no. Bankrupt yun ang negosyo. Pero ayan siya, ang simbahan, no, has been there for 14th centuries, no. Unya nagpabilin gihapon, no, nga wala mabungkag. Bisan pa kung nag-excommunicate na sila sa matag usa, no. Pero wa gyud nila giusab, no, ang doktrina sa simbahan nga kaingon sila nga pwede na, no, nga maka-excommunicate kami, no, o maka-assassinate kami sa kang binsa kang sa kinsa ang claimant sa maong nga papacy, no. Bisan pa, no, kung naani nahitabo, no, naa ang mga kakulangan, no, o kanang weaknesses sa tao apan ang simbahan nagapadayon, no. Munang ingon bitaw ni katong usa ka Christian apologist in the 20th century, ingon nga kung naamay kanang strong argument against Christianity, kita ng mga Kristiyanos, no, kay naamang gyud tay mga kakulangan. Pero ngano nga nagapabilin ang simbahan, no, hangtod karon kini tungod kay naay nagpaluyo ni ini, no, nga dili lamang tao kundi ang maugayod ang author sa kinabuhi, no. Munang ingon ka ganina si Gamaliel, lisod kung makigbato kita sa Dios, no, kay ang ato ang gipakigbatukan ang tuburan man sa kinabuhi, ang hinungdan sa kinabuhi, ang hinungdan sa atong pagpakabuhi. Dili gyud pwede, no, nga mo magmalampuson kita ni ana. Mao nga we should not find ourselves in that kind of fight, no, nga we are fighting, no, God, no. We are against God. Kay siya ang hinungdan why we move, no, why we live and have our being. We believe nga in the church, no, nga nagpadayon ni karon tungod kay nagtuo kita, no, nga dili lang ni, no, kapunungan sa mga tao nga nagkasinabot, no, apan ang nagpasiugdan ni ini ang nang hinungdan sa iyang pagkatukod mao ang Dios. Mana nga kita isip sa kasimbahan, basta taliwala siguro sa atong mga kahuyang ug mga kakulangan, no, padayon kita, no, sa pagbuhat sa misyon nga gisangon kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kining tanan, no, dili tao lang ang hinungdan, no, dili kini iya lang sa tao, apan iya kini sa Dios. Si Jesus nga nabanhaw
Nagpahinumdum ka nato nga musalig gayud kita kaniya taliwala sa mga kasakit ug kalisdanan nga atong gisagubang. Nining kinabuhi kay siya ra gayud ang makahatag kanato og kahupayan ug kaluwasan. Sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, magmatinud-anon kanunay diha sa paglig-on sa pagtuo sa katawhan, nga gitagana kaniya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong panggamhanan, makaangkon og kalinaw sa panghuna-huna ug maayong panglawas, aron magiyahan nila og sakto ang mga tawo taliwala sa krisis nga atong giatubang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug mga nasakit tungod sa COVID-19, makaangkon na unta og kaayuhan sa panglawas ug panghuna-huna, pinaagi sa mga tawo nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga medical frontliners ug tanang tawo nga nagpadayon sa paghatag sa ilang pagserbisyo taliwala sa pagsagubang nining krisis sa COVID-19. Panalanginan unta sila sa Ginoo ug panalipdan sa mga panulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga kitang tanan nga katawhan sa Dios, magtinabangay unta diha sa diwa sa gugma ug kahiusahan sa pagbuhat sa anging buhaton aron muhunong na ang pagkuyanap sa COVID-19. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga naghalad og pasalamat, ilabi na ang misa pasalamat para kay Reverend Father Christopher Alcaide sa iyang 3rd sacerdotal anniversary. Ug mga espesyal na intensyon, ilabi na ang special intention, safety, protection, peace, and guidance of Reverend Father Christopher Alcaide, healing of Elsa C. Bas, healing of Arlene Heralde. Makabaton unta sila og dugang panalangin ug paglaom og grasya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay labi na ang kalagnila, Gaudencio Sr., Victoria, Celerina, Uldarico Sr., Lourdes, Asterio Sr., Corazon, Calixto, Jose Perfecto, Emilia, Conrado Sr., Pascual Sr., Purificacion, Merlin. Ang mga kalag sa tanang nangamatay tungod sa COVID-19, mga kalag sa tanang nangamatay nga mga pulis ug sundalo, ug tanang kalag sa purgatorio, makaangko na unta og kapahulayan didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Usab si Monsignor Bishop Abel Apico nga nagsaulog sa iyang ikaduha ka tuig nga anibersaryo sa pagkaobispo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Amahan, kaluy ang imong katawhan nga puno sa pagtuo. Nagadangop og nagasalig kanimo ilabi na niining krisis sa COVID-19 nga among giatubang. Pamatiya ang among mga pangamuyo pinaagi ni Kristo imong anak ug among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili gayud namo wadon ang kinabuhi nga imong gihatag, ug makadangat kami sa walay katapusang mga gasa nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinagi ganiya ang mga anak sa kahayag na himugso nga na sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan, nablihan pag-usab ang maganghaan sa langit. Ang amo God nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diya sa balay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Osana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Osana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyong pag-usab, mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Jesucristo nagahalat kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo.
Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinundami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinundami usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinagi na Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Cordero sa Dios, nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Dios, nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Dios, nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
kalinaw. Mao kini nga atong Ginoong Hesukristo, ang kodaro sa Dios nga nagawagdang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit talang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Jesus ko, nagatuo ako nga naa ka sa Santissimo Sacramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat pinaagi sa sakramento, umarika sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibok kong kasing-kasing. Iusaon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantaye pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos. Aron kami nga naluwas, pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, malipay unta sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata. O Diyos, among amahan, nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019. Nga mikalas na og kinabuhi og nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa matang og hinungdan ining maong kagaw og sakit. Ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug unahuna sa mga batid sa pagpanambal ngayla untang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas o pagkamaluluyon. Ug sa mga ahensya sa gobyerno ug pribado nga kinahanglan makakitag pamaagi ug solusyon nga dili mokatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod niining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo og nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, magtatabang sa tanang mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami.
Ang Ginoo manaa kaninyo manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maglipay kita ug magkanta kita kay nabanhaw na siya. Sa kahayag niya nalamdagan kita sa tanan tang pagalaktan. Ang tanan nga kadalanan paingon sa kahitasan. Huyuhoy sa kahanginan, magtudlo sa kalangitan. Maglipay kita ug magkanta kita kay nabanhaw na siya. Sa kahayag niya nalamdagan kita sa tanan tang pagalaktan. Atong pasalamatan ang nangulo ning Santos na Misa sa Reverend Father Alan Rodriguez, Cura Paroko sa San Pablo Parish. Atong pasalamatan ang tanan natong mission partners ni ining atong live streaming mass. Special na intensyon sa atong mga mission partners. San Vicente Ferrer, JPMI Maa. GKK St. Anthony Village, Barangay Ang Leongto. GKK San Jose, Esposo ni Maria, Mintal. GKK St. Mark San Lorenzo Village, Puan. Rogelio and Cynthia Bacost and family. Villa Carmelita Resort. Mr. Ildefonso and Mrs. Leonida Polentinos and family. Valenzuela and Magbanwa family. One Cycle Mile Corporation. Jade Bookstore, Davao Branch. Mr. and Mrs. Dodong Catayas and family. Ornel and Dr. Jovic Fuentes. Bea Tan and family. K101 Pharma. Carico Nutrawaste Systems. Mr. and Mrs. Fred and Terry Jalua and family. J-Rog Marketing. Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family. B-Pen Trading. Bernard and Rose Enriquez. GAP Farming Resort. Jerry Gascon and family. Carlita Serad. RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated. Eric and Jocelyn Sardan and family. Peticoco and Peticofab. Lina Prudente and family. Ofelia Pungay. Mr. Rudy and Jean Subiaco and family. Romango Apartal and Suites. Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and family. Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo. RVM Sisters Beaterio de Mindanao. June and Len Bernardo. Estepa family. Doughboy. Attorney Jane Bacayo and family. Mr. and Mrs. Jose Laod and family. Dreamvet Group Philippines, Mr. and Mrs. Donato Lalian and family. Batula and family. Jerry and Beth Campos and family. LM Bake Shop, Mr. Aris and Mrs. Rosana Ucat and family. GKK St. Joseph the Worker, GLA.